tiyahing mapapa-aha-aha ka talaga, Master Popi. More sa Gabi Express! We are now live in YouTube. Ampigin na yung mga answer diya. Kay klaro kayo mo sa YouTube, ha? And of course, we are live here in MOR 91.9 Chikib. My name is Master Popi. Tawag sa gusto mo, request o mo greet kung kabalo mo sa answer sa akong question. Kung hindi mo kabalo, ayaw sa mong tawag ha. Kaya kami nag-ask ng question. Ready na. Ito na. Ito na ang MOR University 2.0. Mas pinasaya! Mas pinakulit! Sagutin lang ang tanong ni Master Popi. At kung tama ka, May libre ka ng may greetings. libreng request pa! Ang daming matututunan. Mas mapapa-aha ka talaga! MOR University 2.0. 2.0. Ito na ang tanong. Ang tanong, kinsa ang partner ni Lumiere sa Beauty and the Beast? Si Lumiere ang kandol, ang orasan kinsa. Pangalan sa orasan. Hello? Hello? Hanap! Wala nito ba? Yay! Kinsa ang partner ni Lumiere sa Beauty and the Beast? Si Lumiere ang kandila. Ang katong orasan sa ngalan na to. Hello? Hello. Hello? Hello. Hello? Hello? Kuya Papi. Maayong gabi sa among pagdaygo. Ninaot pa sa kanyo nakatugaw. Musta diha? Kinsay, what's your name? Sarami di ay ni dula po sa kanituan. Sarami? Wow, taga kanituan. Sige, Sarami. Pila edad nimo? 15. 15. Sige, kabalo siguro ka ani ba? Kabalo ka ani? Nalimot ko. Ala ka! Sa imong answer, iyapan ta karon. Oh, hanap. Hello? Hello, Hello, what's your name? Del. Si Jel? Jel, G-E-L? D-H-E-E-L. G-H-E-E-L. Jill. Nakaasa si Jill? Ipunan, Ginasangan. Ipunan. Kabalo ka ani Jill? Answer ani? Sige, go. Unsa answer ani? Kinsa ang partner ni Lumiere? Marco. Marco is wrong. Sorry. Kinsay makabaluan ni be? What's your name? Angel. Angel taga? Balingasag. Balingasag, welcome to YouTube. Ga-YouTube ka, Angel? Oo. Kani may tingog dito, ugma. Sa akong channel. Itaw, taga Balingasag man ka, di ba? Naka-answer naman ka last time, di ba? Oo. Karon, basin maka-answer gyapon ka. Unsay imong tubaga na? Del. Ha? Unsa? Si Del. Chudel? Del. Bell. Oo. B-E-L-L-E. Oo. Is wrong. Sorry. Start siya sa letter C, mga kapamilya. Tawag na! Start sa letter C. Hello? Hello. Hello, what's your name? Si Kurt. Si Kurt?
Kicker. Kikert. Sige, Kurt. Tagainitaw. Sige. Kurt, unsa may imong tubag ana, Kurt? Jazer mo. Ala, patod, 5, 4, 3, Limot ko. 2, 1. Ana. Tawag na. Letter C, nagsugod. Ang katong relo ba sa Beauty and the Beast? Hello? Hello. What's your name? Baranto. Baronto, taga? Muntalapok. Muntalapok. Dili hugaw dia, dili hugaw. Dili. Hugaw na ang lapok. Ano? Sige, unsa may imong answer ana? Unsa tanga name nimo? Si Baranto. Baronto. Ngalan na. Kanuga na karon pa ba? So, unsa imong kuan ana answer? Unsa imong answer ana? Nang akong answer ani kay Bill. Bell. Gi-answer naman ang bell. Wrong, manggod. Wrong. Letter C, nagsugod. Hello? Hello? What's your name? Zyke Madrigal. Reich? Zyke Madrigal. Zyke. Grabe. Unique name, ha? Si Zyke. Tiga Kauswagan. Kauswagan. Sige, basin ikaw na ang maka-answer. What is the answer? Tak. Sprack. Jack. Plak. Splack. Plak. Spell daw. C-L-O. Clock. Wrong. Sorry. Ay! C ang una na. H ang iliwit na. Hello. Master Popi. Hello, what's your name? I'm Hazel. You're Hazel. I'm Poppy. Where are you from? You're from Manalportage. I'm from Damilag, Manalportage. What can I do for you? What can I do for you? Nothing. Nothing. I'll do nothing. Okay, let's do nothing. Hazel, ano ang sagot mo dyan? Si Cogsworth. Cogsworth is correct! Million nga ni tawag na ni ikaw ginag-answer bait. S-W-O-R-T-A. Wow, congratulations! Master ka ng tadhana. Tadhana by Parokya ni Edgar. Parokya ni Edgar. Up Dharma down, my God. Ha? Di ba up Dharma down? Ang unsa? Ang tadhana. Amot. Monday ka pala. Today. Ayaw ka na ang lagi. Unsa. Sige lang. Kinakakuha mo ka sa answer, okay? Ragapon, fight. Okay, babe. Sige. Kinsa may pang-greet diha, Hazel. Go. Greet lang ko sa akong mga manghod, si Angel, si Alex, o si Isay, akong mama. Nga pa kauli. O labi bura ba diri sa mo karon Master ay? Anak ko, Bi. Manggod na mo diri. Centennial. Ay, sa eskwela. Wow. Ako na din, ako'y Coca-Cola. Mura to, Master. Mura to? Salamat kay Stanan, ha? Paki-subscribe ko sa YouTube channel, ha? Okay, starring naman ka. I-upload ko mo ni Ugma. Salamat. Hazel. Answer ato mga pamilya is Cogsworth. Sa Beauty and the Beast, di ba siya ang clock. Si Lumiere ang kandela. Pero alam niyo ba, speaking of Beauty and the Beast, no?
Si Beauty and the Beast sa animation, Beauty or si Belle sa animation nga sa cartoons nga Beauty and the Beast, makita nimo nga siyara ang gasuot og color blue. Bonjour, bonjour, hearts ranking plain bean. Champang, champang, champang. Gani, di ba, naka-blue ra siya. Siya ang the only person nga naka-blue. Nagpasabot anak nga, wala siya nagbilong. Nagpasabot nga, wala siya nagbilong sa town nga iyang kuan. Amang siya, nag-merkado man siya dito. Libro di ice. So, dili siya bagay sa provincial life. Siya sa provincial hospital. Ang kanang kanta nga Be Our Guest, mga kapamilya, sa Beauty and the Beast ay originally gikanta na siya sa katong mga cups, katong teapot, o katong si Lumiere man na nagkanta na, di ba? Si Lumiere, ang gikantahan niya na dili si Belle, but si Maurice, papa ni Belle. Originally. Sa salida, si Belle na ang gikantahan. So, lahi-lagay ang story sa primero. Nagmas like. Kita ninyo ang Beast, mga kapamilya, sa animation. Combination ka na sa lain-lain nga mga beast, nga mga animal. Ang iyang ulo, ang shape ana murag buffalo, di ba? Ang iyang lawas, murag lion, di ba? Tanawa kayo na ninyo. Ang iyang kaning na iyang tango, murag ka nang sa baboy ramo. O ang iyang balahibo, mura og bear. Ang iyang mga kuko, mura og lion, di ba? Ang iyang mga legs, mura na siya og wolf. Oh, you see? Unsa ang tao sa Beast? Unsa ang tao tan-aon? Di ba ang iyang mata? Nagpasabot ka na nga na-trap ang tao sa sulod sa mga Beast nga combination sa iya. Wow, that's all for Bobby na.